Hi loves, or ladies and boys. Welcome back again diri sa tuang YouTube channel o karon another trending confession nga gikan sa Yusinian Freedom Board ang ato ang basahon. Pero before ana, always jud ko nga moingon ninyong tanan nga daghang salamat kaayo sa inyong suporta. Daghang salamat kaayo sa inyong pagpaminaw, pag-share, pag-comment, pag-react sa tuang mga audio stories diri sa YouTube. Ug syempre, kung wala pa mo nakasubscribe sa itong YouTube channel, palihog kog subscribe ug palihog na lang po kog tuklok sa notification bell aron updated mo kanunay. Ug syempre, sa mga nag-sponsor, daghang salamat kayo ug sa mga gusto nga mo-sponsor kay naay gusto nga i-promote nga business or dili ba kaha kay gusto lang nga mo shout out ug mo suporta sa tuang mga contents diri sa YouTube. Pwede kayo. I-message lang ko ninyo sa kuang messenger or sa kuang email nga nadira sa my description box sa below. And a special shout out di ay kang Miss Hannah nga grabe jud kay ni siya mo support. Grabe ni siya nga mo sponsor jud nato. Solid kini siya mo sponsor through GCash. Salamat kayo Miss Hannah. Salamat kayo ma'am. Og karon loves or ladies and boys, ani ana ang confession nga atong basahon karon. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Tawagan lang ko sa name nga Chloe. Gusto lang ko mo share para makabalo mo nga ga-exist ko aning kalibutana. Maskin sa reality, abog ko ani. Habitaw. Nagdako ko sa kong papa tungod ang akong mama ug papa kay bulag man. Pero tungod kay papa's girl man ko. Kay papa ko niyo ba? Okay man si papa. Pinangga kay ko niya. Tanang gusto nako kay gihatag niya tanan sa ko. Pero sa pag-edad nako og 15, dito na nagbago ang tanan. Gihilabtan ko sa kuang kaugalingon nga mahal. Ug siya gyud ang nakakuha sa kuang pagkababae. Puwerte na kong hilaka jud. Tungod kay nisalig ko sa kuang amahan. Mo nang siguro nga tinuod yun nang giingon nila nga mas mapugngan pa ang baha kaysa sa uwag. Nagtry ko nga mosumbong ka mama. Pero ani nga time, nag-abroad siya. Pero always ko nga ginahadlok ni Papa og kutsilyo nga kung mutug-an ko, isunod niya akong manghod nga babae sa nga naadad do kay mama nga gay-stay kay lola. Sa una kong pag-stay sa balay, kauban si Papa, heaven jud kayo. Pero nagbag-o na akong tanaw tungod usa na kini ka impyerno para nako. Nisulay pa kog suicide pero always lang mapalpak. Wala ko'y maistoryahan nga mora na kog mabuang labaw na og magabi na. Gusto na kay ko muhawa sa balay og moadto kay lola. Pero ginahadlok gihapon ko niya. Nga pag muuli daw ko, isunod lagi yun daw niya akong manghod og ipapatay ako ang mama. So tungod sa ako ang sobra nga kahadlok, gisolo na ako ang tanan. Gi-question pa na ako si God o grabe ako ang pagtumo. Ug para na ako, walay Ginoo. Pero mas nigrabe pa jud si Papa. Sa dihang magdala na siya kauban sa balay para didto mag-inom. Mura ko og bayaran nga pasayaw-sayawon nila sa tubangan. Ug ang masakit, kay silang 7 ka buok ang gipuli-pulihan ko atong gabiuna. Motong nag-inom ko gas, nga pagtuo na ko, makapatay na. Human kay naglaslas ko. Mo na nga hinungdan nga nadala ko sa ospital. Motong ni uli si mama. Kay sobra kaayo nga nabalaka siya na ako. Mo na nga sukad ato didto ko nakahigayon nga itug-an ang tanan-tanan kay mama. Ang mga gipang buhat ni Papa diri sa kuha.
Sumoto nga nagkasukaso judo. Ug apil pa nga napreso tong kauban ni Papa sa pagpanghilabot sa kuha. Pero masking napriso na sila para nako dili sapat sa tanang gibuhat nila nako. Dahil gipa-doktor ko ni Mama. Pila sa ka beses nga nagpa-therapy ko para lang mawala akong trauma sa tanan. Yes, nagka-trauma ko og maayo nga halos mura na ko og mapuang. Ilahang katawa og anino ang always na ko nga madunggan og makitan. Mao na nga mangurog ko sa kahadlok. Sumoto nga milabay ang pila ka tuig. Nag-edad na ko og 19. Medyo na okay na ko gamay. Og niskwela ko. Pero na ako'y namatikdan sa kong kaugalingon. Mura mag ginapangita nako karon kung giunsa ko nila. Mura bitaw og ginapangita nako ang sex. Sumoto nga sa dihang nagklase mi, ang amo ang teacher ato sa math kay lalaki nga idara na. Pero para nako makakaya pa man iyahang tuhod. Sumoto nga akong gihagit si sir nga makigtilaw-tilaw nako sa CR sa school. Og nagtinilaway gid ming duha. Mura kog iro nga nauhaw sa tanang uhaw. Wala na ko siya gilungan hangtod sa wala pa ko natagpa. Ug mo to ang pinakadakong sikreto sa akong kinabuhi. Pero gasunod-sunod pa tong panghitabuan. The more nga pugngan nako akong kaugalingon, the more manoon nga mag-crave ko. Nakatry pa ko anang homeless nga lalaki. Mga 12 a.m. pa jud to para lang mapagbigyan ang gusto sa kong lawas. Dayon samtang naligo ko, nakatanaw ko sa kong lawas. Paminaw nako hasta na nakong hugawa. Hugaw pa sa tanang hugaw. Walay kabutangan ng ako ang kahugaw. Pero padayon gihapon ko sa pag-eskwela. Samtang ginadala-dala ang sikretong sakit nako. Kay kabalo ko, nga sakit na ni. Nag-apil pa ko anang ibilin bitaw ang ID sa guardhouse pag college nako. Makakwarta pa ko og matabangan pa nako akong inahan sa mga bayronon sa eskwelahan. Ug night time nga ako ang gipusasan ako ang kaugalingon. Kay kani nga time ga apartment nako para doon lang sa place akong gisudlan nga eskwelahan. Ako ang gihandcuff akong kaugalingon o gilabay palayo ang susi nga dili nako maabot. Tapos ako nang giandam ang tubig ug pagkaon for 1 week. Wala ko nananghid sa eskwelahan nato. Wala na ko'y pakialam kung ma-drop out ko basta kay gusto na ko nga mawala ni akong gibati kung unsa man ni siya. Gusto ko moadto sa doktor pero mahadlo ko makahibalo. Sumoto nga after 1 week ang nilabay sa kong gibuhat. Nanawag ko sa kong close friend nga si Linda. Nga paadtoon ako siya sa kong apartment. Pag-abot niya sa apartment ug nakita ko niya, ang naingon lang niya kay, "Hoy best, naunsa naman tawon ka? Luspad man lagi kayo ka. Ngano man ka? Nagkurog-kurog na jud ko ato. Tungod kay ga-crave na kaayo ko og sex. Mura ko og mabuang nga uhaw kay ko sa sex. Mao na nga paghuman ato, gibiyaan ako si Linda og nipadulong ko sa gawas. Mga 9 p.m. na to siya. Ug katong homeless nga nakatilaw sa ko, nagsigi na to siya paabot sa gawas. Nagapaabot na gito siya permi, kay nanganad naman siya. Sumotong no choice ko, kundi nagpakatol ko ato niya. Lami man sad kaayo siya modaloy. Kay bago na ako siya pasudlon, paligoon man ako, kay dili man makayang kabaho. Pero okay ra. Basta makuha lang nako ang ako ang gina-crave nga gusto kay nako. Pero wala pa ko na kontento ato. Tama-tama sad,
nga nakikita tong usa sa kuha nga mga customer nga idara na. Pero hastang lamia pod nga modala. Sa moto, nga nakagraduate ra pod bi ako kaluy-an ra pod. Pero ang akong gibati, mas nisamot man. Tungod kay kung sa una, mulabay og usa ka adlaw, karon dili na. Halos oras na kasagaran. Dayon naka-decide ko nga mga apply. Og nakaswerte pud ko nga nakatrabaho ko sa usa ka hotel, isip usa ka front desk nga receptionist. First day na ko to og sa dihang naay nag-check-in nga afam. Nag-preserve ang afam ato for 1 month. Duha sila ka buok. Og double bed ang iyahang gipili ato. Ug sa tinuod lang, gwapo kay siya. Mura siya si Tom Cruise. Nakahuna-huna dayon ko nga dako ba kaha ang iyahan. Kay sa gaburot pa lang halatang dako gyud. Ni-smile siya nako og nagpasalamat. Mura jud nga naglaway jud ko sa kalami niya. O gusto na ako siya matilawan. Pero unsaon, akiton, murag hawod jud ko ana. Sa moto nga nilabay ang mga adlaw, nag-stay na yun siya sa hotel for 1 month. Nakakoy time ba nga para akiton siya. Pero og na siya asawa, dili ko na lang pud siya akiton. Tawagon lang to siya sa pangalan, nga Tom. Pero siya lang isa. Unya ang gipa-reserve biya niya kay duhaman sila. Dayon pagka next day ato, kay out na ako pagka 7 p.m. Nakita na ko si Tom nga nagtindog dapit sa guard. Dayon ang guard po di ay, kay nakatilaw naman sadto sa kuha. Nagminanyak na pod og tan-aw nako ang panuha. Gusto na sad siguro nga makausap. Wala ko na lang gipansin si Tom. Nagpadayon ra kog lakaw pero gitawag ko niya. Ingon siya, "Hey Chloe." So ako kay nahunong kay nganong kabalo ligi siya sa kungalan. Tama di ay. Naa ko'y name tag. Hanilingi ko niya og niingon na, nga yes sir, what can I do for you? Tubag siya nga, gusto unta taka i-treat og dinner. Aha ka. Kabalo man di ay mo Bisaya siya. Cute kaayo siya kay islang kaayo pag-istorya. Tubag ko nga, "Me? Gusto ka mag-dinner kauban ko?" Ang nitando ra siya. Tubag ko nga, "But sir, we are not allowed na muuban o guest sa hotel. I'm sorry." Mura ko gapakipot pero bawal jud bitaw nga muuban sa mga guest. Nitubag siya nga, "Maski na og sa lain nga resto ta mag-dinner, ako na ang bahala." Sa kong nahuna, dili naman ata ni siya nako kinahanglan nga akiton pa. Sa moto nga nag-dinner mi sa lain nga resto, nga layo sa hotel, nga ako ang gitrabahoan. Historiador kay siya og iyahang kauban daw kuno sa pag-check-in unta kay iyahang girlfriend nga Pinay. Pero wala daw kuno siya gisipot o giblock siya pag humaniyag pagpadala og kwarta para pamasahe unta kay taga-province daw kuno. So nag-check-in na lang siya padayon kay basin daw og manawag pag-usap og basin nagka-problema lang. Masinabtunon kay siya nga lalaki nga halata man nga gi-scam ra siya atong bayhana. Og nigalit na siya pangutana sa kuha nga, "Are you the type of person who can easily wake up first thing in the morning? Or do you need multiple alarms?" Nagkatawagid ko sa iyang pangutana kay tungod ako jud ang tao nga dugay makamata ug mo surrender na lang ang alarm. Sa moto nga nitubag ko nga, I'm the type of person na need og multiple alarms. Sa moto nga nangatawa ming duha. Og daghan pa kayo may istorya. Dayon, nikalit lang nga nagkatutukay ming duha. Nitutok ko niya og nitutok pud siya nako.
ug nikalit lang kog pangutana niya nga wala pa kay experience no. Nawala iyang smile ug nitan-aw nako diri. Pagkataod-taod nikatawa siya og niingon nga unsang klasihang pangutana ba. Nitubag ko nga wala lang. Nabasa na ako nga murag wala pa kay experience pa. Nitubag ra po siya nga really? Nitubag ko nga yes. Sabay inom og tubig. O nitubag siya nga it's embarrassing to say na yes. You are right. Nag-blush gi siya ato nga time. Dayon ni katawa ko ako siyang giingnan nga kabalo ba ka nga tagna lang nako to. Og nitubag siya nga pero naingon na nako. Dili na pwede mabawi, di ba? So how about you? Tubag ko nga, how about me? Kung na ba ko experience na? Tubag siya yes. Huwag ko siyang giingnan nga na-rape ko atong 15 pa ko. Napatanaw din siya nako. Ug una-una nako basin nuhugaw na sa dihang tanaw sa kuha. Ug ningon na siya sorry. Ako siyang giingnan ngayaw pag sorry. No need niyo mag-sorry to. Mao na ang tinuod. Hana din siya nga gusto na ko imuhang pagkamatinud-anon, Chloe. Nahuman namang dinner og gihatod ko niya sa akong apartment. Nagbago akong plano unta kay Tom nga pagkahibalo nako nga wala pa siya experience. Dili ko gusto sa walay experience kay dili ko masatisfied. Gusto ko gahawod og daghan og experience kay mas mag-enjoy ko. Pero dili siya boring kay istorya, pero basig boring siya sa kama. Sumoto, nga hangtod sa naabot ang adlaw nga nag-check out na si Tom. Og wala gyud siya gisipot kuno sa iyahang uyab. Mauna nga gisulit na lang niya iyahang vacation nga siya lang. Usahay ginahagit ko niya pero daghan ko og rason. Pag human akog out sa trabaho as a front desk nga receptionist, musulod na sad ko sa kong usa nga trabaho as a pokpok. Nakoy regular nga customer nga tawagon nato sa name nga Carlo. Minyo og naay 5 ka anak. Pero grabe kay siya nga kahawod kaayo mo dala og palami. Wild pa sa tanang wild. Satisfied kay ko siyahang mga pangbuhaton pag-abot sa kama. Pero nay kaisa nga samtang nagpaabot ko og taxi para mo pauli na. Nay babae nga kalitra kong gidumog. Naingon pa siya nga, ikaw bayhana ka. Guwapa ligi ka. Pero hastan nimong hugawa. Og ang ako apang bana ang imuhang gitinta. So syempre ako, para na ako kami ni Carlo kay wala man yung love. Palami lang yun. Maura. Og sa dihang naay ni kalit nga nilaban ako. Og pagtanaw na ako, kay si Tom man na. Unya ako kay wala na lang jud ko ni sukol. Kay feeling po na ako, deserve na ako to. Paguman sa away, gidala ko ni Tom sa kilid sa kalsada. Nangutaan na pa siya kung ano ko nung wala na ko gi-defend ako ang kaugalingon. Nito bagrapod ko nga, deserve na ako. Mong gipasagdahan na lang na ako. Dayon nangutaan ako niya kung anong naa siya. Kaya abibian ako nga nibalik na siya sa ilahang lugar. Og nitubag siya galit nga. Unsaon ako pagbalik? Kung akong heart nabilin dere. Medyo nalibog pa ko og ningon siya nga, I like you, Chloe. Gusto tika.